Maayong hapon, Sugbo. Maayong hapon sa atong mga pinalangga nga kaigsuunang Sugboanon. Once again, niya na usab kita sa atong inadlaw-adlaw nga pagtaho kaninyo kabahin sa developments on the COVID-19 cases sa probinsya sa Sugbo ug kabahin usab sa uban nga mga mahinungdanon nga angay natong masayran. Magsugod ko usa pag-report ninyo sa atong active cases karon sa probinsya sa Sugbo nga as of today 435 active. Unsa man ang active? Kung total cumulative cases nato nga positive sukad adtong March 23 atong minus ang mga recovered plus gi-minus nato ang kadtong deaths. So, ang active cases nato sa tibuok probinsya sa Sugbo, which is 3.2 million constituents, 435 cases. Niining active cases nato nga 435, 115 ang anaa sa ospital, 18.1% kana. Ang anaa sa home quarantine or in a quarantine facility nga adunay ILI or influenza-like illnesses, 121 or 18.8%. Ang anaara sa ilang balay nga walay mga symptoms, 199 or 31%. So usbon ko sa atong active cases nga 435, 31% niini asymptomatic. Ang 18.8% anaa sa quarantine facility adunay mild symptoms. Samtang 18.1% or 115 ang na-ospital. Total recovered 157 ug total died sa COVID 8. Ang uban nga namatay where COVID was incidental apan lain ang cause of death 41. Kay sama sa giingon ko atong i-segregate. Asa man niini ang namatay tungod sa other causes and yet COVID incidental and katong klaro gyud nga COVID. So usbon ko total nga deaths is 49 of which 41 ang incidental findings ug ang COVID mismo gyud 8. Of the 49 causes of death, ang pinakataas gihapon una sa tanan ang heart disease, siyam, ang community acquired pneumonia, siyam, kidney disease, 8, ang musunod ang COVID, 8, cancer, 2, CVD stroke or aneurysm, 4, samtang tagsa ang ruptured typhoid ileitis, blood disease, septic shock, bleeding, peptic ulcer, Stevens-Johnson syndrome, hypoxic ischemic encephalopathy, electrolyte imbalance ug asphyxia due to strangulation. Gituok. Pero ugwa ni nato gi klaro og tuon ug wa ta magsusi-susi, gidiretso na niglista under COVID death. Kung tukon ka, symptom na sa COVID. Mapadayon ta sa atong mga ospital karon as of June 21, as of yesterday. Mao ni ang estado sa atong mga ospital. Ang severe acute respiratory infection, inpatient usa. Ang outpatient usa. Dunay referral nga usa. Samtang ang influenza-like illness dunay 8 nga admitted ug dunay niuli na nga 4. Mao na ang estado sa atong mga ospital. Sa RHUs dunay 59 cases nga ILI ug walay SARI. Ang uban nga mga diseases sama sa pulmonary tuberculosis, these are infectious diseases or vector-borne diseases gikan sa mga ospital ug RHUs.
from March 23 to June 21, the same period nga nag-monitor ta sa COVID-19. Total cases 803 sa tuberculosis. Ang dengue fever 1,517. Samtang ang COVID cumulative positive is 650. From January 1 to June 21, total cases of dengue is now at 2,501. Samtang ang tuberculosis 2,856. Of course, ang pinakataas na to would be hypertension, which now stands at 3,095, while diabetes is at 417. Sa atong OPD sa provincial and district hospitals, there are 47 treatments sa OPD, abdominal complaints, hypertension, UTI, pneumonia, mental health illnesses. Moni ang atong nakitaan karon nga murag nagkadaghan. Bronchial asthma, acute gastroenteritis. Sa admissions nato, there are 26, ranging from pneumonia, dengue fever, sepsis, cerebrovascular disease, cancer, pulmonary tuberculosis, hypertension, and abdominal complaints. Ang atong total bed capacity karon, as you can see, ang authorized bed capacity sa tanan natong mga ospital is 455. Ang implementing bed capacity is 788, or mo ni makaya na to ka number of beds, 788. Inpatient karon is 369. Total vacancy na apay mga beds available is 421 beds available. Meaning, ang occupancy, bed occupancy rate nato is 47%. We have set aside 130 beds for COVID, SARI, and ILI. As of June 21, there are 35 cases. So 35 cases for the 135 bed capacity. So, let me not dwell on the katong kuana. I would like to welcome to the show. I wanted to get it over with usa. But we are very fortunate nga ni ako yung kanato karong hapuna. Ang usa ka Cebuano doctor nga mao karoy nangulo sa study on steam inhalation to alleviate the symptoms of COVID-19. And we are referring to Dr. Dale Pasco. Maayong hapon, Doc. Thank you, Governor Gwen, for inviting me here. Salamat kaayo sa imong pag-anhisan. Salamat. Of course, we also have a very active Cebu City Councilor nga aktibo kaayo nga nag-push usab ni ining tuob or steam inhalation. In fact, nailhan na ni siya hasta I think GMA already featured him. Sa Jessica Soho. Jessica Soho. Yeah. Yes, si Councilor Jerry Guardo. May hapon Gob, may hapon sad sa atong nagtanaw sa live stream karon. So nalipay sa ko nga ginvite ko ni Moderator Gob, so para matabangan sa nato, ma-promote sa nato ang kaning alternative kaning tuob. Now, ato ning i-discuss because it would seem, no, hagbay raman gi-appeal ba ni nato sa atong executive order. Kay lagi, ato man gud gitan-aw, kaning COVID-19, ang first line of defense gid nato niini ang atong immune system. Ang lawas. Kay we are given that is a natural, no? Natural na, Doc. Nga gihatag sa Ginoo nato nga mahimo mo fight basta ang atong immune system makaya. So how do we strengthen it? Kadto lagi giapil na nato sa atong health regimen, sa atong executive order nga lead a healthy lifestyle. Sleep for 8 hours, drink a lot of water. Unya, vitamin C, limonsito, kanipang turmeric, ug ang tuob, steam inhalation. Yeah. And there are many who now swear by it, no, nga bisan good wala sila sakit pero murag it really makes them feel better.
Unsa man gyud ni Doc? Sige, let us listen to Dr. Pasco. Daghang salamat. Kining stem inhalation or tuog, usa ni ka traditional naman naton ni sa Philippines na I didn't know nga naagi din ni sa tua. Ako ni na-trace sa Amerika nga nagid sila hydrotherapy. 1860 pa sa Battle Creek, Michigan, Dr. Harvey Kellogg, siya nag-una sa hydrotherapy. So, Dr. Harvey Kellogg. Dr. Harvey Kellogg, 1876, dako iyang sanitarium na magtambal ni siya puro mga natural pagkaon, niya plus part is hydrotherapy. Nga sa ato di ay napo din tawag na tuog. I didn't know nga mo na yung term na to di ay. I didn't know nga una pagka kuan ako nasakit akong sister sa New York, registered nurse, frontliner, ngayong April 6, nag-message sa Facebook nga magpa-pray siya na ako kay lison sa ginhawa. The first thing that came to my mind was steam inhalation mo dayon. O mag-steam ka. Immediately, pag kumain yung steam, naarang-arang yung ubo, ikaduha niyang steam, nawala na iyang shortness of breath or naglisod ginhawa. Dito ko na-impress, akong gi-post sa Facebook. Munto nga, nagkatay-katay na dayon, hantod abot ni Councilor Jerry, hantod abot sa imo, nakikita ko sa imong post, hindi si Governor Gwen kay ni-support sa STEAM. So I was so happy nga, kini na yung hydrotherapy, magka-promote ni sa atong immune system pag daghan sa atong white blood cells, which is happening sa mga nagtuog, ngano sila nga maalibyo ilang simptoma. So, it promotes the growth of white It promotes the growth, the multiplication of white blood cells. of white blood cells. White blood cells. Unya, Kay ang gani man kong coronavirus, ang iyang unahog atake is the immune system, the innate kanang natural. We are born with natural immunity, kanang macrophages o kaning natural killer cells. Mo man na iyang patyon una. Muna magsakit ka, maluya, manifestation tanan to the point nga mabot ka ng shortness of breath. Kay mo bounce back naman na imong body. Muna mo produce karon og cytokine storm. Pneumonia, muna kasagaran kamatyan mga pasyente. Inig balik na sa imong body karon og away sa virus, which is now too late. Pneumonia na ka. Dito na noon ka mamatay sa cytokine storm. Madaghan kayo imong mga white blood cells unta kay tungod sa virus. Pero sa steam inhalation, ato naman siyang pakgangon diri pa sa ilong ug sa baba. Kay inigsud sa virus atong ilong baba, we still have 4 to 5 days nga mo fight ana, where steam inhalation plays a very important vital role ana nga phase. Dili na nato paabton nga maabot pa sa lungs. so meaning, those first 5 days are critical. Those are very critical. Oo. Nga upon infection, critical ng first 5 days First para 5 days. ang imong immune system Mo ka bounce bolstered back. pag yun. Mo bounce back niya. Oo. Mong virus po makuhaan siya og load. Kay mo multiply mo daghan maning virus dayon sa inig abot sa atong ilong o sa tutudlan, mo mukanap din siya daghan. Mo multiply na siya paspas. Nya pinay ni system because na may duha ka factors ang water nga hot at temperature of 98 degrees Fahrenheit or 26.6 or 27 degrees centigrade, mamatay ang virus. Daghan mo disagree. Pero I stand by my findings man sa Homeland Security sa United States, Department of Homeland Security. 2 characteristics mamatay ang virus. Temperature of 27 degrees and humidity of more than 40%. Which makita nato sa mga pasyenteng nagtuog nganong maulian. Because precisely, and that is something siguro nga muragwa na kaayo na karon gipagawas, because I read that also before. The virus does not survive on temperatures beyond, di ba? Yeah. Nga a certain temperature. Oo. Kaya di na gyud ka mo bitang probably moingon ang uban o sa mga ni grabe og may dito kay winter. Ni grabe og may sa Wuhan. Bugnaw. Di ba? Tugnaw kaayo dito sa Italy. Winter time nila, tugnaw nila tanan. And yet, diri sa ato, init man kaayo. Mubo ta og mortality sa Cebu. Mas mubo, Oo. mubo kaayo ang mortality. Oo. Tungod kay, lagi, init man ta kaayo diri. Plus nagtuo pag yun. Now, kanang tuog, Oo. precisely, mo na mo pasud sa temperature nga to sa
ang steam, ang steam mo inigsud Ah. sa imong ilong ug sa baba, iyahan ang murag iyahan ang limpyuhan ang imong airway, patyon ang imong virus. Kaya ang coronavirus na siya fatty layer nga ma-melt, mahili sa init tubig ug sa high humidity. I see. So Ah. that's how mapatay Mapatay siya. siya. Kay Muna, mahili magaling sa kainit. Mahili sa kainit. Remember, ang temperature sa boiling water is 100 degrees centigrade. Ang atong gikinahanglan is only 27 nga patyo ng virus. So taas pa kay ta og leeway nga mamatay gyud ang virus. Imagine 27 mabuto ka 100. So patay gyud ang virus, which daghan siguro mo disagree, pero nakita nato sa atong mga pasyenteng nangayo, they're allergic to ayo, nangawala ang symptom, wala ilang flu-like illness, nawala ang ilang ubo, kung wala ang ilang lisod ginhawa. Ang lisod ginhawa is a sign of pneumonia. Nga inikaigo ana pneumonia, matabangan gihapon bisag nana siya sa naglisod ginhawa, matabangan gihapon sa steam inhalation. Well, it seems nga in spite of na ay mga ni kontra gyud ani, no, and I cannot understand nganong ni react violently, no. But it seems nga ubay-ubay na karon ang nisunod ni ining tuob. Ako lang, mo istorya lang ko nga ako manigibalik-balik ang atong mga kanunay nga nagsunod nakadungog ani. We had this kantos Malapaskwa dito me. Unya niingon tong barangay kapitan nga apil pud nato, kuyog nato sa atong episode nato dito nga primero pagsugod gyud ni ining COVID-19 nangahadlok ta ng tao dito kay kita magud sila nga ug madaka sa ospital milyon-milyon imong bayran. Pati mahal lagi. Mahal kaayo kay pagsulo og PPE ang usa ka PPE 1,800 charge. Charge Nya, pasyente. disposable ba na, di ba na kay stibok ko ano nya masud ka dito nako ngadto 15 días. Ang face mask, ang shield, ang gloves, ang everything. Wa pay labot sa bayranan sa intensive care, ventilator tanan. Pero sa adto in town ni Senator Alvarez, di ba? Alvarez. Oo. Antayin tao. Oo, and he had to pay 8 million. Now, 8 million ang gasto pero patay siya. Patay gihapon. So, hadlo kaayo ang mga nagpuyo sa Malapaskwa nga unsa mo kuno ilang ibayad sa ospital? Nga kadaghanan nila mangingisda or nagtrabaho sa mga resorts dito nya. Sirado pag yung resorts ron kay lagi lockdown, quarantena. Pero tigid nila in town ka worried ba nga unsa naman lang kuno sila. Paggawas ani nga tuob, lalipay kay sila kay bawo man sila ani god sa karaan pa man gud ni. No, dili man ni kay kalit lang ron nga imbensyon. Panahon pa man ni sa atong mga katiguangan. Nga kibaw man sila nga kung dunay lain imong paminaw, kung gali kung mapasmo ka, himas mo may tawag ani. Pagkaon ng Oh, doktor. diba? I'm sure si Councilor Jerry daghan na kaayo ani nga research bahin Yeah. ani pagtuog. Actually, Gob, ang kaning tuog, dili sad ni bago pa sad sa mga ba. Kay I remember during when I was still in college, no. Mama mo negosyo sa una. Family business na mo. Remember katong Guardo, Shiatsu, and Reflexology. O mo na mo ang negosyo. In fact, amo yung trabaho, manghilot din ni. Kunya, before na mo i-undergo, i-reflex ng pasyente, amo sa siyang ipatuob. So mo na to among kuan gikuan mo steam bath sila. And then during that time daghan kay mga testimonies madawat nga nindot kayo ang feedback kay nagi immediate relief ba nga luag goan ilang pagginhawa, luag ilang dughan, especially to mga asthmatic, mga kuan. So daghan gyud kayo ang positive nga naayo gyud sila. So mo nang pagka-meet up na ko ni Doc Dale na na connection ba ang kaning COVID nga kuan makatabang ang stimulation sa pag-fight aning COVID-19 nga virus. So mo to nga nalipay ko nagka-meet up ni Dr. Dale na ikaw Doc, very vocal sa kayo. So nalipay ko sa atong tandem kay ako I'm also a firm believer ang kaning stimulation. Kay I heard a lot of testimonies na nangaayo gyud kunya as city councilor
I have my limitations, so I do my own kuhan lang kanang tuog challenge just to encourage everyone to try ang steam bath. So at least I'm glad that it's creating an awareness. So kay nindot man ang feedback, I just wanted everyone to try lang once lang, and then you try immediate magid ang ilang relief gob. So mo nang daga na kayo ang kuhan karon. So but still we just started the battle but right now dagan ko. So with your kuandok, I believe nga ang atong advocacy in promoting kaning tuog pagkatabang gid ni as an alternative, as a preventive nga approach nato sa pagfight kaning COVID-19. Well, ako manggod, I know my responsibilities in town. 3.2 million ang katawhan sa probinsya sa Sugbo. Di ba ni puros mga dato kayo? Nya labi na ron. GCQ, pero na mga negosyo gani nagsira. Tiktahan yung negosyo. Apektado ang negosyo, apektado ang katawhan nga nangempleyo ra, apektado ang informal economy. No. Ang katong mga dunay ilang kaugalingon ra nga muadtog nagmay nilang mga negosyo sirado. So unsa may akong matabang, something that is common sense ba? Yeah. Common sense in the fact nga di na nato ma-deny mapatay man ang virus. The virus does not survive in temperatures higher than 27 degrees or 27 degrees. 27 Oh. survive. Di na nakasurvive. Unya, inig-inhale ni mo init man na. Wa man sa tanuingon nga higupan ang nagbukal nga tubig. Kay naarabay uban mo ingon, Higupan. "Hay, mga sunog mo, aw kung magdanghag mo." Yeah, that's true. Dili man na kay imong higupon. Oo. Ang steam nga nigawas ni ana mo to imong gi-inhale, nya init man to. Inigsud ato sa imong nasal passages and then down to your respiratory system into your body where the virus is. Dito baga kuno ko. May kain ka eksplikar ni Doc Dale nga kaning fatty layer sa coronavirus nga ay ilang mga picture ana, mga pink nga nagliburag buwak. Covering. Once So, tungod sa init, Matay. ma-melted na, matunaw, right? Yeah. So inig tunaw ana, then you give your body a fighting chance to fight it. Okay, masaka man, maka-increase man sa imong mga white blood cells. Unya, by so doing, musaka sad ang imong immune system. You are boosting. Sakto ba, Doc? Yes, Governor. Muna yung picture niya sa coronavirus. Niya, pinagi sa steam, kaning layer diri mo na siya hilison. Ano? Kani siya. Atong ipa. Sige. Okay, kuha na. Ako kuan sa ila. Sige, Ako man pwede man ako ma-share sa inyo. there. Muna yung coronavirus, pinagi sa heat, hilison na sa temperature nga init. Niya. Before ni siya mo tapot sa lungs, patyon siya na siya sa init. Ang very important ning aspect na masabtan na to ni siya kay musod man ang virus diri sa atong ilong baba before siya mato sa lungs. So dili pa lang daan imo na siyang patyon sa steam inhalation. Muna maka-explain ang nganong daghan mo recover sa COVID positive with symptoms pinagi lang sa steam inhalation. So, dili ba ta malipay nga mga ayo nga itong mga kaigsuunan just by a simple method nga gihatag sa Ginoo nato, water therapy ra. Just by applying the steam inhalation, nganong mamaayo man sila sa ilang symptoms, mawa ilang ubo, mawa ilang bisudin hawa. Tungod lang sa simple na pamaagi nga basta ang ato nang gyud na gop na dili lang sila mapasok. Precaution lang gyud nga ug mapasok ka ang among ginahimo nag-steam na mo di gyud mo lihok. Utanga nato karon og karton or kanang rubber nga di gyud mo lihok ang imong boat kay to prevent lang sa mga dagko mapasok. Mura gyud na diya. Bantay lang yung di mapasok. Well, I have been reading na may daghan na kaayo ron mga rant online out na rin sa Facebook nga ngano good morning ang kani makakos nya makakos og sige kog pangita ba kay di study diri pero bottom line kay it can cause burns mo ra gyud
ang ila ra gyud nga maklaro gyud nga kay klaro man gyud sad na kung magdanghag ka Lang. aw mapaso gyud ka, di ba? Oh. Or steam ang i-inhale ha, dili ang tubig nga nagbukal. Kaya wa man sa tamo ingon Iligo. boiling water inhalation or ikaligo ba na nimo kay nagbukal. Steam naman. Klaro man na kay tuob steam inhalation. So ang ila ra gyud ana klaro nga objection nga tinuod man na pud ug magdanghag ka mapaso gyud ka. Pero nay uban nag-hypothesize na moingon ra ba potentially lead to aerosolization of COVID virus. Wow. Paki-interpret dok unsa man ang aerosolization of COVID virus. Kuno ug magtuog ka, it could potentially lead to aerosolization. Mura mo po nag mga ilitis o mga unsa pa. Minadag dok, explain. Kanang aerosol mo na siya o kanang gagmay kay nga particles sa tubig. Nga kung sa virus na siya kuno o mayon nga inigtuog nimo karon malagpot ning mga virus, ma-aerosolize meaning mo lupad. And lead to And spread lead to- infection rate. Lead to increased infection rate. Atong hinumduman, ang coronavirus is a novel virus. Nobody has yet, wala pa na na-studyhan, Governor. Mo bitong Wala gitawag pa Nobel. na siya na-study kay Nobel. Wala may study nga katong nagtuog nakatakot to siya sa iyang mga sakop sa panimalay. Tanan nga nagtuog nga ayo man hinuon. So di ko mo ingon nga wa man na gistudihin. So di ko mo accept ana nga as fact. Kung natay study na nga makaingon nga naka-aerosolize nga nakatakot sa lain yang pamilya, they will accept it as fact. Sa pagkakaroon, wa may study. It's a hypothesis. Hypothesis, dili na ako na-accept. And besides, kung ang mga abogado pa mo ingog, granted without admitting nga na aerosolize. Nya nagtabon man ka. Di na na may Mo bitaw gitawag nagtuob kay Di na may aerosol. tuwa man ka didto sa ilawom sa habol. Mag-contain. Unsa man di ay na nagtuob ka unya nag ha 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 ha. Nagsige kag inhale nga wa ha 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 ha. Naunsa ba ka oy? Sus. Mao ra nagpaklaro lagi wa gyud ko kasabot unsa nang tuob kay karon later ato nang i-demonstrate unsa ang pagka-aerosolize nga Dili na may gitagtabon man ka. Yeah. Come on, come on. Kau ha, taka-taka ka ha. No, tanawa ra gud. Ang tuob, di ana kay gi-post man ni. Dili Leilani Salgado, ang tuob ug panghimas mo dili kini tambal sa COVID. Dili maka-prevent sa COVID ug dili makapatay sa virus. Palihog ayaw hatagi og sayop nga pagtuo ug paglaom ang atong katawhan. Ang mahitabo ni ini bisan mild pa unta ang ilang gipamati unya magsige na lang sila og tuob basin mahimong ulahin na hinuon ang ilang pag-adto sa doktor or ospital. Tagsa-tagsaon ta ni Dok. Okay. Sige Dok, tagsa-tagsaon ta ni tubagon ta ni. Atong tubagon. Mm. Ang tuob dili kini tambal sa COVID. Sa pagkakaroon wa mamanggi tambal sa COVID. So we accept that. Pero ikaw nga symptomatic, magpaabot pa kas tambal kasi di nakakaabot. Okay? Naay alternative na tuob stimulation. Pag tuob nila nawala ilang simptoma. Tambal dili, kamoy paghukom, kamoy mo judge. Kaduha, dili maka-prevent sa COVID. Ako mo disagree ko na. Okay, sa phase 3, naman na akong slide dito. Kaning phase 1, walay infection. Ato sang ikuan. Oo. Para ma-focus ni imong Slide. slide. Doon na tayo tulo ka phases sa COVID disease. Sa phase 1, wala pa infection. So, mudagan pa na pila ka adlaw. So, dili ko no maka-prevent. Katong walay mga COVID, kung inigtuob ni mo, inig pa rin, panatang kita, na meeting karon inig-abot na ko sa balay, musti mangyud ko, mutuob ko, that's prevention. Sa akong pag-attend og meeting, tan-aw ko pasyenteng COVID positive with symptoms, inig-abot sa balay, steam, wa man ko natakbi. So, prevention. So, debunk ni. Okay? Number 2, phase 2. 80% sa maigo sa infection, dili sila mo manifest ng symptoms.
Asymptomatic. Asymptomatic ni sila. So, wata kabalo nga kanang asymptomatic takdan ta ana nila. 20%, 20% ra ang mag-manifest of symptoms. Mora po ni ang ma-hospitalize mato sa hospital. Unya, mausad ni sila ma-ICU, ma-intubate, ma-ventilator. Once ma-ventilator ka, 50-50. Either buhi ka or mamatay. So, sa phase 2, igo gihapon ang COVID sa steam inhalation. Ako ingson, nana siya sa phase 3. O katong kang Mayor Marlon, phase 3. Pag-umangkon. Pag-umangkon, imo, Governor. Ug ang iyang husband. Yang husband, nana sila sa phase 3. Oh. Naglisod na ginhawa. Lisod. Yeah, fever. Fever na, nana sila sa phase 3. Kulang na lang usa ka adlaw ma-ICU, ma-intubate. Nanugo Nga na po. naman nga wala gihapon ilang simptomas sa phase 3. So, kini dili maka-prevent X ni. Sayop, no? X, ato X. X na ito yung primero. Oh, Governor. X, okay. X, number 1, dili tambal. X. Naayo sa symptom. Ikaduha, Governor, dili maka-prevent, maka-prevent. X ka gihapon. dyan. Katulo, dili makapatay sa virus. Aka na. Kana X gihapon na. Kay ato nag-explain ganina, sa temperatura nga 27 degrees, patay ang virus, o humidity nga more than 40%. So, kinitanan, debunk. Fake Unya. news. Oh. Fake Sa man news. kay giingna naman niri nga ayaw hatagi og sayop nga pagtuo ug paglaom ang atong katawhan. Sayop di ay ang atong gihatag ug paglaom. Dili man ni sayop nga pagtuo paglaom kay sa akong gipang gather nga cases throughout the world 54 cases COVID Those are positive with symptoms. Oh. Ngano nangawala man ang ilang simptoma tanan. Wala ani 54 nga nangagrabe o nangamatay. Nana sila sa mga phases, phase 2, phase 3. Naampang ipuno. Kay do naman may actual pod. Oh. Ika Okay. 53 si Rona. Oh. Ato ibutan, 54 lang ko. Oh, pwede man kay kuan man na certified na, 55. na kuan man yun na siya na COVID man pod. O May dungag. di apay lain later na ako'y basahon nga ako sad ni pag-umangkon nga lain. Gawas pa ni Tessa ang anak ni Marlon ang akong pag-umangkon dito sa New Jersey. Ug ang iyang husband. Mao man to sila mga actual and we can get their testimonies. Then alright, nanugo na ato ang akong pag-umangkon si Tessa kay wala man sila kauban sa balay. So ang duha niya ka bata nga 5 or 6 years old man tingali, giingna na si Marlon nga palihog kamo na lay take care ani kung say mahitabo nilang duha. Mao na. Luoy ka kami na. Oh. Pero nagtuob. Phase 3. Ayun. For 4 days to sila na nagsigi og tuob. Now, dili man tingali ni nga sayop nga pagtuo o paglaom kay actually no sultian ta mo noon mas nakaduol magugdaghang kaing mga tao. Mas naminaw man ko sa katawhan kay kinahanglan ako man na trabaho. Dito lang mismo sa Malapaskwa naghatag og paglaom. Pagkaibaw nila nga makaprotect sila sa ilang kaugalingon kung magtuob. Og kauna-una ba mo ug unsay may tabugwa na paglaom ang tao? Oh. Maggrabe. Oh, grabe. Mental health wa na ang depression. Ngano man at this time nga do na tay giatubang hagit bitaw gini kayo kaning COVID kay labi na kay hadlok kay ining kadaghanan. Unya di ta makahatag og paglaom naa man gyud ing mga nangaayo. Unsa man ato na taguon? In fact, sa what mo share lang sa ko, no? Nga karon man gud ang we're fighting a psychological warfare ba? Kay everyday people are bombarded by negative mga news bitaw. Positive cases are rising, death, mortality, misaka, ingana. So, grabe kayo ang psychological nga negative bitaw kayo nya. Murag ang tao ba? We're bombarded by fear, injected by fear. Hadlok na gid ang mga tao, nya depressed niya na. Muna nga by doing stimulation, mura kay for almost a month na dok katong when I launched that TOB challenge, I observed na katong those who are very active nga nagsigig og tuog every day, wala na ko kadungog nga nindot sila mga negative comments sa social media.
wala na sa ko nakadungog nga ni manifest og symptoms sa ilaha. And they are very vocal and very active promoting stimulation. So na-divert ang ilang focus from negativity to positive na mindset. So karon kuan na kayo, vocal na kayo sila, and they are, makita na ko, they are very confident now. So wala sila mahadlok kaning COVID, wala sila mahadlok kaning virus. So that's how nakita na ko ang effect and doing a daily habit. But you see, you said the prohibited words. Wa na sila mahadlok. Nasukuan na ang uban. Kay ato kuno gi-downplay. Downplay. Kinahanglan mga hadlok yun ta. Kinahanglan. Pero kani, nalang ko yung simple kayong pangutana. Ang may tabo kuno ni ini, kay nanghatag ko ng tag false hope. Bisan mild pa unta ang ila gipamati, unya magsige na lang sila og tuog. Basin mahimong ulahin na hinuon ang ilang pag-adto sa doktor or ospital. Nalang ko'y pangutana. Unsa man day inyong gusto? Protocols karon kung mild ang symptoms, di pa ka mo adto sa ospital. Maghuwat ka, wa kay buhaton. While you are experiencing mild ILI ka, influenza-like illness, ang protocol ron dili pa ipada. Okay? Unsa may balita ron? Overwhelmed. Purting daghanan ng karon nga i-turn away sa ospital kay kuwang og medical personnel, kuwang ang preparado nga mga katri para ani nila. Unsa may imong gusto mo puno mo sa overwhelming of our health system kay maski ang imong gusto kung dunay gamay nga symptom mudritso nang adto sa ospital. Mao bay I mean that's the mo opposite ana kay moingon man ka bisan mild paunta ang ilang gipamati. Basin mahimong ulahin na hinuon ng ilang pag-adto. So, are you advocating nga kung mild pa ang symptoms mo diretso na sa ospital? Do na mo enough hospital beds? Are there enough medical personnel to tend to them? Mungutan ako. Wa, kuwang. Bisan gali si Mayor San, si Mura nga karon ni positive. Perteng hangyo, naglisod og kuha og kwarto. Nihangyo na kang Dr. Yong nakasuod ngadto sa Nordjan. Ang mild symptoms gusto ninyo mo diretso na sa ospital, unya na amoy igo ng mga katri. Kamo mo'y maka-overwhelm sa atong health system ug ang inyong teorya di mo gustong tuod padiretsoon ninyo sa ospital. On the other hand, mo adili i-quarantine na sila, bitaw, sige i-quarantine. Mag-unsa man ta during quarantine, kamo agin mo kasabot. Ako kay baw ko kay usa ka libo ni kapin ka mga quarantine facilities sa atong mga barangay. Kabaw ka Yeah, ug unsay quarantine facilities sa barangay? We have our own barangay isolation centers. Mga isolation centers ato ibutang dito. In the meantime, maghuwat ta. Remember doc, it is the first few days 2 days. that is crucial. Unya, kung naara sa isolation center na, hindi pa man masud sa ospital, unsa man magsigirat tag monitor sa temperature. Wato na to, we will not give them a fighting chance to survive. Ato nang ihikaw tungod lang kay kontra ka ini ninyong tuob. Nganong kontra mo ka ini ninyo? Nga man may mamugos oy. Ay gun mo pag tuob. Oy namugos ninyo, di man ipong sanay, di ba? Tuora. Sa mo tuora. Ako tuog ko buntag ug hapon for my own well-being. I do it. Nyam suko ka na ko. Ay mo kasuko na ko kito ta kung kamo di mo mutuob. Oy bahala mo sa buhay ninyo. Pero ako, I beg to disagree aning imong faulty line of reasoning. Because you are coming from a wrong premise. Nga moingon ka nga tungod kay na ay tuob adto na lang hinuog grabe na kaayo. Ikaw rabitay niingon bisan mild pa unta ang ilang gipamati unya ang buti may pasabot og mild pa ang gipamati padiretsoon na sa ospital. Naa ba lagi mo? Naa bay enough hospital beds karon? Mukwenta ko ninyo pilay among ILI ron. Kung ma-accommodate pa na dire. Mo magani kami. We have our own. We have our own number of beds as I reported to you. Pero samtang tuwa sila dito sa among mga provincial hospitals, sa among mga district hospitals, it's part of our health protocol. Magtuob sila.
because we are trying to help them boost their immune system. Gawas sa pag-inom og daghang vitamin C, B-complex o kaning limonsito og duwaw. Boosting the immune system. What is so difficult about that? Nganong mga suko maning uban dok naglibog ko mga doktor ba ring mga suko? Wa man mga suko mga abogado. Ang mga doktor suko kayo. I mean, they're so angry. Hindi ko kasabot nga ng mga suko sila. Yeah, kanang premise nga basic when you say di na siya founded on fact. Sa katong nagtuog nga mild, why nahimong na nga grabe? Why nagrabihan? Why nagrabihan nga ayaw hinuon sila. Pero og mild pa ka, nyawa kay gibuhat. Nya di ra ba ka madiretso sa ospital kay di man lagi mo dawat paron kay kuwang. Di man kadawato nung di na ka maglisod ginhawa. Oh, ana pa magkadawaton og nagrabihan na ka. Wa man sa sila buhaton do. While naa sila sa isolation center, wa man sa sila buhaton. Oh. Wa man sila medical na kuan. We'd rather do stimulation while naa sila sa isolation center. Kay di man ka ni dok makadaot. Dili ko na makadaot ang steam. Oh. Gawas og imong iligo ang tubig. Hinoon mo na burns. Burn. Paso. Paso. Ubaw na kung imo tong ikaligo. Pero hello, taga-ipod in tawag gamay pangutok ning ato mga kaigsuonang Subuanon. Oy, di pud na sila ingon anak kadanghag. Oy, grabe. Daan na ba tayo nadunggan nga gikaligo ang Binukal ang tubig. nagbukal nga tubig gikaligo. Kuan naman na dili na steam lagi ang tubig na naiimong simhot. Dili That's why kami ni Kuan Doc Gob, we've been promoting down to the barangay level, educate the people what's the proper way of doing stimulation para may dokar din sila na in fact na si Kuan recommend si Doc na katong 5 easy steps in doing stimulation. Mas simple, masayon, dili kayo risky. In fact, okay, for all. Naman na. Amo nang gi-download ang inyong 5 easy steps. Can you please show it? Naaba ko dire. Printed ato. Na ato di ato makita na. So, and I found it very, very useful, no? Kay kanang Kita ko ato ganito. yara ay. Diba? Mao ni? Kaya, So, mo ni ang simple ra gyud kayo nga gi-prepare ni Doc Dale nga 5 easy steps in doing stimulation or traditionally known as tuog, no? So basic ra gyud kayo. Ang ikuan ni para makuha ng istorya ba nga napaso mga sunod mo unsa wa man mo yang kadlokan kabalakan kay planggana man tuwalya ang inyong andamon. Now, would you like me to present ang katong actual demonstration? So karon we will have an actual demonstration ug unsaon pagtuob. Ang kadtong mga dili makatun ani, shut off your kwan. Ay namog tan-aw. Okay, tingay mo saka ang inyong alta presyon. Unya, tingay mga depressed hinuon mo, mapun-an pa unya ni atong mga mental kwan. Mga mental cases. So ayaw ay mong tan-aw. Pero katong uban nga interesado atong i-demonstrate ug unsaon ang pagtuob. So ikaw maoy mo demonstrate ani si Councilor Jerry. So naay lemon. What you have to do, prepare ang inyong andamon ang naalanggit sa balay ninyo, no? Para dili na gasto ba? For sure, ang kaning andamon niyo ang planggana. Kanira gyud. For sure, kada balay na agi planggana siguro, no? Kunya pabukal mo o katong tubig. Sa inyo ang pabukal, pwede na isagol ninyo ang lemon, ganesha, no? Lemon, pinipabukal ninyo, yapil na siya, unya apil tong loya. So, unya, kanisa dyan, gikuha na mo ang kanyang kalabo. Kaya ang kanyang kalabo, doon na siya antiviral na property. No? So, sagbot rin na siya, naara niya sa mga Labinas probinsya, sagbot rin na siya. So, mental ba, nindot man ko ang iyang umot ba? Mo na ikuan rosemary? Kalabo. Kalabo, oregano. Oregano. Wild oregano. Oregano.
Unya ang ginger doon na siya anti-inflammatory nga kuha ng kaning luya. Unya ang kaning lemon kung wala mo yung lemon, pwede rin sad ang kaning limonsito, no? Kay rich in vitamin C. So mora ni siya nga mga herb atong ipang recommend sa gol. Now so like I said sa kaganiha, ang kaning kuan ipapila pa bukal ninyo ang lemon o kaning luya hasta tong kalabo. Ini kuan na isagol na butang na din sa planggana. Ang ibutang mo diya, no? Ang initubig. So assuming na ang kuan sa na ang luya unya ang kaning lemon, no? Apil na siya diya or kaning limonsito. Mix na siya. Unya ang kaning kalabo inyo ning gisi-gision, no? Isagol diya sa kuan para mo gawas gid ang iyang baho ba, no? So once nga naana na siya, prepare lang ka og tuwalya. Butangan sa salt, kaning salt, 1 tablespoon lang. Gamay lang, kay labi na kay dili ra ba, kada adlaw bitaw na nagtuop. So, once na nakaato, prepare lang kag tuwalya. Lingkod lang ka, kanang comfortable lang nga paglingkod nimo. Kumot na kayo. Kumot. Kumot gab, di ba? Nga kuan? Kumot kayo. Lemon. Oh. So kanilang ana kuan nimo make sure nga mag-steam ka piyong imong mata, no? Tabonan ng mata. Ang uban, ang katong ang kaning ilang mask, mao sila gitabon diha. So double purpose ang ilang gimo. So so ano humana na steam na din ka. So you inhale through your nostrils. Kunya kuan ang recommended ni Doc katong kuan 6 minutes to 10 minutes. O preventive, 6 to 10 minutes. O therapeutic na ginay symptoms, 15 minutes na 3 times a day or even more kung grabe gini mo symptoms. So therapeutic 6 to 10 minutes. Therapeutic go 15 15 na. minutes. To preventive is 6 to 10. At least minimum of 3 times a day. You can even have more. Kana preventive mga 6 to 10 minutes na twice a day. Pag-lockout nimo o pag-abot sa balay. So kana lang ang kuan gud, no? 6 to 10 minutes after maman ka, nami recommend sa doc nga kanang drinks ba, tuog drinks nga kuan kibali. Warm May masarap Para dili ka warm. ma-dehydrate sa, Especially no? ng So oregano ko. ang ilang prepare lang lukewarm water gapon. Kunya ang imong isagolan lemon or limonsito imong kay kani siya vitamin C to boost sa ilang immunity ba. Kunya kaning kuan isod nga katong fresh nga ginger, pwede ra katong turmeric o salabat. Wala na sugar, no need for sugar. Kaya na naman i-say. Kunya man, kuan gyapon kakalabo ang katong herb, ang kanang oregano. Kunya gisi-gisian na lang ni siya. Ang kaning dahon sa kalabo, gisi-gisian gyapon din mo. I-mix mo dia sa gol nimo. So nana with lemon. Mo na din ng immune nga natural. So kani siya makakuan ka ganahan ka makahurot mga 2 to 3 ka baso lami kayo in non kuan. So it will boost ang imong immunity sa kuan pa ni doc na naman siya kanang humidity niya init bitaw. So hot temperature. So plus you have katong ginger, katong salabat, unya napay katong lemon o katong kaning oregano, no? So kana lang nga kuan nila natural after kuan nila stimulations.
So mo gyapon ang another demonstration go ikuan ako atong steam bath, okay, ang katong ako prepare. So katong these are the 5 steps, no. So mo ni siya ang atong gi-demonstrate, no. So wa may kuan mapaso ani kung di lang gyud ko magdanghag siguro na. Kung sumay mapaso ni mo makuha ka na naarap lang na diha, no. So this is applicable labi na mga bata ilang ikuan gunitan lang ni sa mga ginikanan, no. Kunya ang katong sa mga working bitaw nga gadali ba ga on the job bitaw. So early morning ang as recommended by Doc Day, especially pag padong nimo og trabaho unya pag trabaho daw nimo gikan ka sa office nimo exposed man ka wala kay buki sa contact mo. So better daw nga mag-steam sa pagbalik sa imong balay to protect sa imong family members. So mo na ang recommendation. So at least kung working ka twice a day as a preventive, kung nalang sa balay once a day so good enough, okay na siya. So katulang yun, basic ra kayo. So that's why we constitute padayon gibing advocate, educates mga down to the barangay willing mo volunteer go ba mag-train ba para tuduan nato sila unsa gid ang proper way of doing steam inhalation. So duha ni ang among i-demonstrate karon, kani ang steam inhalation, second ang katong sa steam bath, no. Ang katong sa steam bath which Before is that, nakoy question. Kano sa amang kamo tuog before ka maligo or after ka maligo? What is the Kung advice ka sa kung maligo usa ka maligo usa ka ahya ka mag-steam. Okay. Kay human nimong steam, o rest man kag 30 minutes para ma-maximize ang imong white blood cell production. So you should rest for at Rest least 30 for 30 minutes. No, aron na ma-maximize ba ang iyang production sa white blood cells. So it is advised nga after nakamaligo sa kamo. Oh, ahya ka mag-steam. Ligo sa ka. Ikaw rin ay baw, man mi. Mutuo na lang minimo. Okay. So, klaro na unsaon pagtuob ha. Unya kanang I think doable kay ni tanan. yes, so barato kayo. Planggana, initubig. So kung wala mo di mo ka afford ang lemon, limonsito. Limonsito. Kung di mo ka afford sa limonsito, pwede doya. Kung mahalan pagid mo sa limonsito, sa asin na lang. Wow. Kung mahalan pagid mo kasi hindi mo ka afford sa asin, kato na lang yung dahon sa kalabo katong sagbot na lang. Dali kayo na pagtanom, di ba? Oh, na dali rin Isog na. Isog dali ra kayo. Oh. Kung wa pagid mo ikalabo, sa tubig na lang. Hindi mo mudapag sa hindi mo magastabo to piso dok ang gasto sa stimulation. Barato ka kayo. Alternative na kuan. And it's something mahimo na to. Bisan katong mga possible na may gitawag probable o sana na ilang kuan ron mga PUIs, PUMs, UM. ha? Suspect, probable niya mo na to ang nasa isolation, di ba? Kanya maghinuwat lang di ta. Ngan mo lagi crucial ang first 5 days. Maghinuwat lang ta. Kay ang protocol before wa pa ning na-introduce, magsige lang ta og monitor sa temperature. Mora gyud, di ba? The original protocol monitor the temperature. Uya kung nisaka na. Saka na kayo, nisaka na kaayo. Mora na to ibutang. Naglisod na ginhawa, dado na nato sa ospital. Kita no oray man ning inyong wa mo kasabot. Kung probable pa og suspect, di man na madiretso sa ospital. Kay lagi ma-overwhelmed atong health system. Kay ang tanan na lang nga dunay gamay nga influenza-like illness, idiretso na nato. Kanya na mo, are there enough beds? Are there enough beds? Are there enough medical personnel? And is there enough money? Ako pangutana lang ba? Kaya ang dadon dito, mo mo gasto. Doon na ka siya igong kwarta ibayad. Kaya, di ba, pilay magasto, ana? Millions. Millions. Millions over na. Mo na diha. Enough, are there enough beds? Are there enough medical personnel? Does he have enough money to pay the millions na mo iyang bayranan unya sa hospital bills? Whereas, during the crucial first 5 days, suspect pa siya, probable pa siya. If he does this, kaghan na ka in cases. In fact, nakay i-demonstrate. Okay, dagom. Sige, sundan.
Ang kuan, Mike. Nalatag, Mike. So rice cooker na siya. Holmes, Actually, pwede gamiton nila steamer, no? Ang ato lang gikuan kay unsay available sa balay nila, no? Kung wa sila katong electric steamer bitaw nga katong mag-connect ba chargeable bitaw. Pwede sad katong heater gyapon nga kuan sa tubig. Kunya ang kani magkuan nga pwede gyapon ni rice cooker kay for sure kada balay kung namang mga rice cooker, no? Kung kuan so kaya nakanindutan niya kay ma-connect sa kuryente, butangan lang tubig, pabukalan ni mo continuous ang iyang steam mo produce, no? So, assuming nagbukal na siya, kanya isagol gyapon to ang katong kuan, ang kaning mga loya, napil ninyo pabukal. Kani ang kaning lemon, ipapil niya po kuan. Or katong limosito, and then ang kanina sang kalabo. So mo gyapon bisigon gyapon nila ang dahon para makuha gyud. So idungan na pabukal unya kuanan o katong asin. Gamay lang gyapon nga asin isagol mga 1 tablespoon. Kana lang so while continuous nabukal ni. Bukal na ako. Kanina lang siya nagbukal. So, ibutang mo na ang sagad manggod nga magtuog kato kabantay mo magkupo sila gabol niya magkuan murag kabaw bitaw di ba mag-ana magkuan mo toy delikado mapasok sila go nga dili proper ba unya lisod sa kayo kay ang ilang porma sa lungs nakakulog so dili siya straight ba so ideally dapat straight yun ang kuan nimo ang body posture ba para relax lang ka now ang bukal eh. Ikaw ang bukal. gawas ang smoke, ana? Or ablihan ni gawas? Iyon na lang. Ayan na lang yung orang mong gawas. Ayaw na makapasok. Ito na. Ibutang, assuming nga nasa ilawom sa lingkuran na ang kaning kuan para dili mapaso ba, safe lang sila. Unya, ang kaning siyang cover, body cover, pwede na gid sila mo gamit ka ng habol, di ba? Na mas balay or kanang malong nila, maura sa ilang gamiton, kanang comfort nila. Pero nakahukas din siya, I mean, walay sapot, walay sanina, walay kasones. Diba? Kunya, humana na, so, naano to sa ilawom, lingkod na ka, assuming nato sa kuan gitang ilaw mo nag-continuous boil. So, mo na siya mag-steam ka, produce man na ang moist, ang kanang kuan diri alis nga ang steam. Unya mag-prepare sad o kanang planggana na itualya. Unya katong kuan planggana nga gamay naa siya kanang ice butang at bugnaw. Unya ang katong kuan man na to itrapo sa iyang tibok lawas. Unya especially sad kanang kung hypertensive, high blood, it's better to ang katong kuan tualya nga na bugnaw ibutang di sa iyang ulo sa tangkogo o sa ulo para to maintain ang iyang temperature. So, kana lang so while gawas ang steam, inhale-exhale diri na sa iyang kuan, no? So, pwede sad niya i-cover ang iyang tibok ang ulo ana kung kuan pwede sad i-open no ang kaning kuan do. So, magawas ng steam mo na to yang i-inhale. So, maunay sauna, Filipino style. Yeah, mo na yung traditional nga sauna nga kuan. Pero dili lang tong makitan man good common kayo sa mga post bitaw social media. Katong magkulob sila ba? Kunya lisod kayo mo toy prone kayo nga delikado ma-board sila, mapaso. So dapat inganan nilang mas-relax lang, naglingkod lang sila, yan na sa likod ang kuan. Ilawom sa lingkuran na ang ilang kuan. So basic lang kayo
Kung saray naa sa ilang balay, mao na ilang gamiton, di na sila actually mo invest pa, no? So kung wala to'y katong kitol nga kanang continuous nga board kanang electric kitol, pwede ning rice cooker or katong heater. So kana lang nga kung ilang gamiton. Lingkuranan, again kung wasa mo ning body cover, pwede sad katong habol or katong malong. Kana lang para di na gyud mo gasto. So naa sa balay lang mo na home remedy sa kaning kuan daw. Okay, thank you kaayo. Wow, konsehal pag yun si Councilor Jerry pag yun ang nag-demonstrate. Ha? So, can I have the mic? So, Doc, this is what you call hydrotherapy, no? Hydrotherapy. Oh. Hydro water therapy tambal. Mm. Tambal gikan sa tubig. Gikan sa tubig, which is a natural, from nature. Gikan sa Ginoo nya tagan tag tubig. Inito na nato, it will stimulate the white blood cells to fight COVID virus or any disease. Why do you think na ay mga pwedeng suko agad ani in the medical field? Although I am also told nga naay ubang doctors who in fact agree. Yeah, daghan ta mga Like you doctors are a nga doctor. daghan ta mga doctors nga believers sa hydrotherapy or sa steam inhalation. Napoy uban nga against gyud sila sa steam inhalation. I don't know why. I cannot speak for them because we have a different viewpoint. Lahi-lahi may og belief. So I believe in hydrotherapy, which has a long history, 1876 up to now. So I'm a believer of hydrotherapy. And judging by the many testimonies, in fact, naa may kuan, di ba? Na ay Facebook page Yeah. sa COVID. na steam inhalation for COVID-19. Yes, yes. There's a Facebook page pwede na ninyo matanaw. Okay, judging from the many testimonies, it is working, no? In fact, mo lagi, I cannot understand why some are so violently against it. Nga, ibalik na nato ha? Unsa may di inyong alternative? Unsa may inyong ika-offer? Are you willing? Are you trying to tell us nga kinahanglan katong na ay mga mild symptoms idiretso na nato sa ospital? Nga nagkuwang man ron? Nagkuwang man ang available ron, not because nagkuwang ang bed capacity, but because first primarily pila ra ka beds ang na-assign for COVID sa atong, especially sa atong mga private hospitals. Why? You have to understand them because nagkuwang sila medical personnel. Why? Because nurses and doctors prefer to work na nga rin sa government hospitals. Why? Kay mas tag-as man kayo og sweldo. Taas na kaayo because of the salary standardization law. First tranche, second tranche, karon fifth tranche na ba gani or sixth tranche. So, practically, a doctor in a government hospital could be earning 3 times more than in the private hospital. So, most na problema sa atong private hospitals. Mo na nga dahil inyong mga post overwhelmed na. No, it's not really na critical na ang bed capacity. No. The thing is, kuwang ang na-assign nga beds to COVID because kulang ta og mga nurses o doctors sa private hospitals. Now with this situation, unsa may inyong ma-offer nga solution? Samtang sila positive unya first generation man karon og contact tracing, ato to sila karon i-quarantine unya possibly exhibiting mild symptoms, waton ta na lang kay dili man sana na masud sa ospital. Faulty man nga reasoning kani imong giingon nga ang mahitabo ni ini bisan mild paunta ang ilang gipamati unya magsige na lang og tuob basin mahimong ulahi na hinuon ang ilang pag-adto sa doktor or ospital. Are you trying to say, do you know pila karon kabuok ang naaron sa ato mga isolation centers sa Cebu City lang? Pila? With mild symptoms. Currently right Oh, now, currently. siguro more than 1,000. Unya, are you trying to say nga dili nato na lang, di nato ipatuog, ipasud nato sa ospital tanan. Mo na imong buti pasabot. Gamita daw sentido komon. Unsa mo pagsuod anang usa ka libo kapin nga nagkuwang manggalita para sa kadto ng mga sibir.
severe cases. Mabitaw nga ng usa pa mo develop into a severe case, especially during those critical first 5 days. Give the body a fighting chance. Kill the virus by the heat. Obe, kontraha ko na. Moingon manggali mong makapaso. Unya, kung makapaso, kay mo man ang inyong concern, di ka makapaso sa nas COVID. Di ba? Mura man na ang inyong kuhan kay it could cause burns. O i-burn ka na tong COVID, dili na to imnon ang nagbukal nga tubig. Steam inhalation that is more than 27 degrees centigrade ang iyang heat. Pagsulod ana sa ilong ngadto na sa imong throat, sa imong respiratory passages, tanan kung naa man ang virus comes in contact with that heat nga imong na ingest, nga imong na hanggap, paso ang virus. O sige, musunod ko ninyo, makapaso sa virus. Okay, the virus does not survive temperatures that start at 27 degrees. Dispute that. Kay those mo man labing unang nang gawas. Lalisa na, kitingalig na namoy bag-o na pong study. So, makapaso sa tao, di makapaso sa virus. Mas mapasok ng virus ani. Mao lagi pasok man kana inyong istorya. Bahin man kani kapaso. O di gamito na to inyong reasoning. Makapaso man di ay. O di paso ang virus, pero klaro ni atong istorya ha. Dili ang tubig mo'y imong hanggapon sa umang po na nimo og hanggap tubig man na ang steam. Nya magbantay ang ama po di ay po pagdanghag. Magdanghag pud ka. Katong gi-demonstrate kaniya ako, layo ra kayo ang kuan mapasok gid ato. Very safe gid kayo. Na ako'y gipadagyod ni sa ako sa lain pod nga pag-umangkon. Si Justin Paul Neri. Igagaw ni Councilor Raymond Garcia. Isuon ni JJ Neri. Pada siya na kog message, ingon siya, "Hi Tita Gwen, I thought I would let you know. I got infected with COVID first week of June. I was sick with low-grade fever for 7 days. I did steam inhalation several times daily. It may not be a cure, as some doctors say so, but it definitely relieved a lot of discomfort while I was ill." Precisely, ang symptoms na imong ma-feel, makarelibo ni. It relieves the symptoms. At first, I was scared of the COVID infection, thinking it was a death sentence and a financial burden, as many said it was. But as the days progressed, I realized it was just similar to a regular flu for a healthy individual like me. So many people are trying to peddle fear to the public that it is a death sentence or so. I don't know why. But thank you for standing by your correct and realistic belief that we just have to face the reality. It is here. And keeping healthy is the best defense, as the way it is for any other illness. I just had to share this with you to reinforce your thoughts and beliefs, because it seems there is mounting pressure from others that seem to promote an unrealistic, unimplementable solution. God bless us all. From Justin, akong pag-umangkon. Thank you, Justin, for sharing your experience. Because, yes, that is true. I cannot understand ngano ang uban are so violently opposed to this when we are not doing any, wala may invasive surgery, ani. Wala may chemicals involved, ani. Wala say medical fees involved, ani. Kay mahimo ra man is balay. So, alang sa ato mga kaigsuunan nga kabus,
nga dili man gani karon labi na way mga trabaho magpangita pa og asa ka sila ang ipalit nila sa sunod nga kilong bugas. Nganong dili man ni nato sulayan? Wa man ni pugsanay ba? Kamong di mo tuog, ayaw good. Wa gyud may namugos. Diba? Okay ra gyud kayo. Pero katong nangitag pagi nga sa pag proteher iyang kaugalingon, o bitaw nang hatag taron og daghan limonsito, ang hatag tagduwaw. Kay para mananom. Dito. Sige tag pangatag ana. Mananom. Dili kalabo. No? Kalabo. Taga ko big, wa pa mi ako pa i-develop pa na akong kalabo. Yes, sir. Dali ra ka ina Dali mo. ra, Oh. kay sagbot Nakidaghan? Daghan ko. Kalabo? Daghan. Okay, appeal na to ng Taga San kalabo. Fernando man sila. Ako, magdagdag. Sige, sige. Oo. So nang hatag ta aron ma-encourage ang mga tao nga mananom para ilang ibutang nga limonsito ilan ang kaugalingon. Yeah, so- Grafted ni nga atong gipanghatag, grafted ang Pwede sige na sa balay. ko nga. Pwede sa balay. Butang ras balay. Oh. Masa ng kalabo, go pwede sa atong taam. Paangra. Oo, Nindot na siya. nindot ba kay na no? Na kuan ka nang Bumot niya siya. Oo. Bumot nya. kayo. Kanang Antivirus kina siya go. antivirus Ah, gining anti-COVID oregano. na siya. Oh, anti-COVID. So mabitaw na unsa may lain nato? Unsa may inyong solusyon be? Kamo nga dili mo musugot og tuog. Unsa may inyong solusyon? Hatag mo inyong solusyon pero kana bitong kanang solusyon ba nga makabuot intang sa ato mga kaigsuonan nga naglisod gyud og maayo ron. Kana ay pag-ingon nga, oh, igo pa lang ka nga kuan sugod pa sa symptoms, diretso na mo sa ospital. Nya unsa may bayad nila? Unsa may bayad? Nga ang kada pagbisita mag-ili sa PPE 1,800 na. Wapay labot sa professional fee. Na may hazard ana ipatong. Unya ang face shield nga gamiton. Tanan, ang nurses, ang doctors tanan. Unsa may bayad? Be. Kanang practical lang gyud kayo. Usa ka libo kapin naaron sa mga isolation centers sa Cebu City. Buti niyo ipasabot tungod kay exhibiting mild symptoms or person under monitoring. Ato na isuta na sa ospital. That is when we will overwhelm our health system. Sige na bitaw mong ingon ron. Grabe na. Napuno ng emergency room. Naiuban, sige post, panghadlok ng pictures. Ako na explicar ha. Ang mga hospital, ang private hospitals. Kaya di, ang Vicente Soto naman, they just expanded bed capacity. Wa may problema. Ang private hospitals, ang problema, nurses o doctors. Mo nang, in fact, even pre-COVID, wa pa'y COVID. Hinumdum ko ang akong chief of staff, gioperahan, namisita mi tanan dito sa usa ka ospital sa Mandaue. 2 wings man na. Kadto ra nga wing, kung hain na ang katong iyang hospital room, ang abli. Sirado ang pikas. Nga naman, why nurses? They have to close. Naa ang wing, naa ang beds, naa ang mga kwarto available. Pero wala yung mga doktor, wala yung mga nurse. They're losing out to government hospitals. So, kaning usa ka libo kapin ipasud na asa man. Nga namalibad ang mga ospital. Kay maglisod kung na sila accommodate. Dili ingon kay why katre. Tungod kay naglisod sila pag operationalize sa ilang mga wings because they need more medical personnel. So mo ingon, dili lang good, anak lang good na sa quarantine center. O sige, anak sa quarantine center, samtang na sa matubuhaton. Magsige lang tag-monitor. Ang inyo rin ikakuan, magsige lang tag-kuag thermometer. Pag-monitor, ay 36.5. Sunod, ay 38 na. Ay 40 na. Ay tepok na. So may atong matabang. Nga naman, samtang na sila doon na tayo buhaton. Something positive. Something that is natural. Artificial bagod ni Doc. Natural ni, ihatag gid sa Ginoo na tong tubig. Barato pa doon. Barato, Barato pa tayo. Kaya kayo. Walay cost. Walay cost. Kay tubig, mag-init ka, naiplanggana, kuha kag habol or tualya, magtuog ka. Pagtisok diha ay sa imong mga kuan, kung wa kay katamnan, mga kaang pagtisok diha kalabo. Na magsige mig panghatag ron, nagpaandam ko na idaghang kayo nga I hope maandam in a month's time. Crafted nga mga limonsito. Tanaw mag limonsito. Kana. So,
kaya maabot sa ato mga kaigsuunan nga karon pagsugod ni ini wa pa magsugod ang COVID, doon na untay mga trabaho karon kay nanira ang mga negosyo tungod aning quarantine natangtang sa trabaho, asa pa may ilang ipalit, unsa pa may ilang ibayad sa ospital, unsa pa may ilang ibayad sa doctor's fees, wala, di man kaya. Kay burting lisura yun. So karon kani kay ako ay mo kasuko nako. Unsaon di man lang mga dato ni pili nako. Mas daghang mga pobre nga niadtong milabay nga pili ay gipahimutang nako ang ilang paglaom nga mangita kog paagi nga mapaarang-arang ang ilang kinabuhi. Karon nga naglisod na sila nahadlok pa aning COVID, iduot pa inuna na kong samot, mangita ko paagi, unsaon. So, mao ni ron, ang pagtuo. Ay lang lagi mo kasuko dayon. Ngano, I do not violently react. Kaya wa man may mamugos ninyo. And that is a fallacy. Nga, well-educated man mo, kasabot mo anang fallacy. Nga, ang tuob, kung katong magtuob, mo no hinoy makagrabe. Kaya unsa to primero, ma-aerosolize ang air particles. So, pagka-aerosolize that can cause more infection. So, pagka-aerosolize nga nagtabon man ka. Kung naamay ng gawas to, ano inipilit sa habol. Abot. Tuwalya. Inipilit anas habol. Laban. Labhi. Patay sa sabon. Tubig. Ingon bitaw mo, wash with soap and water. So, ingon na po mo, alahi man, kay kung magtuog ka, dili mamatay na. Na, grabe na gud na. Grabe na gud kay na. Layo na kay na. Murag ko utono na kay na istoryaha. So, mao na ang atong tubag o mao na ang atong gi-encourage dili lang kay tuob of course, no? Naapay uban, vitamin C, turmeric, sapa. Sunlight. All healthy nga. Sunlight ko. Ha? Sunlight. Sunlight. Oh, that's vitamin D. D. Natural. Oh. Kung bumix din na siya go. Aside from this kind of stimulation, ang katong to boost your immunity, vitamin C, kunya katong exercise, and more importantly, prayer yun, within God. Maorgin na rin itong pag-asa sa call. Prayer. So these are combined combo mix na very effective kayo, very potent in fighting ka ng COVID-19. Di ko na ito kalimutan ang nutrition ko, ang pagkaon. Healthy eating. Kaon ta mga prutas ug gulay, mas dako tag fighting chance mo fight sa virus kung puro gulay ug prutas at mong kaon. So, healthy lifestyle yun. Mabita na akong giingon, kay karon kutob ra tag wash your hands with soap and water or alcohol, kanang ni alcohol. Nabisang pag ikaligo na nimong alcohol, ilimugmog na nimong alcohol. Mamatay ang virus. But you have such an unhealthy lifestyle. Yan na ng virus sa sud nimo ha. Di man nakapatay ng mapatay ba ng virus sa alcohol? Ha? Baski pa imo-imno no. Kay it's temperature. Kung imnon ta ka ni. Sa kakuyaw. Unless ato ni pabukalan. Kay para it's heat that Heat. kills the virus. Heat and humidity. Heat and humidity. So maintain a healthy lifestyle. Makabot man gyud ning mga pamaagi nato, kaya ra gyud ni sa ato mga kaigsuonan. So kana I will continue to promote it. Isang pag unsa na lang gyud mo kalagot nako, lagot mo nako, i-block ta ra mo pud sa Facebook kanta i-unfriend ta na lang pud mo kay daghan mo pud kayo nag-request nga magpa-friend. Yes. Ay lang mo ko, sa tuko nung gamit na nga tubig pagtuo. Pwede ba siya ganito magtuo sa kung gamit na buntag recycle na Ayaw. Fresh water. Kaya basig may aerosolized dito. Basta na aerosolize. Puot na ba? Ayaw na. So always use fresh water. Fresh water good. Di sana pwede ini katong nagamit na nga tubig imo ang tinuwa no. Dili. Pwede. Ha? Basta one setting lang init pa. Basta init pa, samtang init pa. Init pa. Um, Ayaw na kabog na. Init.
lisod ug maayo karon. Unya kinahanglan tagaan nato in town o pamaagi unsaon pag proteher sa iyang kaugalingon, pagpanalipod. Matagaan na to gamay paglaom. Kay di gyud ta makahata og paglaom ug makadungog ni silang milyon-milyon ang bayaran nila sa ospital. Lisod. Di magay makakaya palit og usa ka sakong bugas karon. Pila ra ka kilo ang mapalit. Mo bitaw na magsige gawas-gawas kay magsige og di man makapundo og dako man sa balay kay pila ra man ang kaya niya. Sa padayon ni nato ato ni promote a healthy lifestyle, health regimen nato. Naana sa atong executive order og daghan mo nga nahibaw ko doon na inyong kaugalingong personal experience ni ining tuog. You are welcome to share it. You share na nato. Share na ninyo din he. Atong page no? Stimulation Stimulation for COVID. Oo. Naay page steam inhalation for COVID-19. Pwede mo ka-share dito sa inyong mga experience. Okay? Questions? Wala? Naalang ko'y katong gipangutana no nga katubang nigawas sa Philippine Star nga kuno ang entire Central Visayas under ECQ. We have a joint statement of the Central Visayas Provincial Governors condemning the erroneous reporting perpetuated by the Philippine Star last June 19, 2020. So inyong mahinumduman, alas 12 sa gabi nigawas to nga news nga entire Central Visayas under ECQ. Daghan kaayo nga pukwat adto. It caused so much panic and alarm. Worse, dili lang sa nigawas sa online nila, na printed pag yun the following day. Naa sa diha gyud sa broadsheet, front page. So, mo ni among joint statement that we will be sending to the Philippine Star. We, the governors of the provinces in Central Visayas, condemn in the strongest sense the travesty, a blatant act of irresponsible journalism perpetuated by the Philippine Star as demonstrated by its erroneous reporting on June 19, 2020 when it announced that the risk classification of the entire Central Visayas region was reverted to an enhanced community quarantine status. It states here we seek a public apology from the Philippine Star, its management, editorial team, and the reporter, Ms. Mayen Hamaylin, for causing unnecessary confusion and anxiety that further strained the mental well-being of the general public. Section 6 of Republic Act number 11469 or the Bayanihan to Heal as One Act penalizes by imprisonment or fine individuals or groups creating, perpetrating, or spreading false information relative to the COVID-19 crisis that is geared to promote chaos, panic, anarchy, fear, or confusion. Accordingly, we demand that a thorough investigation be conducted and sanctions be imposed upon those responsible for publishing an extremely inaccurate, erroneous, and damaging report that is synonymous to fake news. During these trying times, the public greatly depends on the media to be the paragon of transparency and accuracy in providing the latest information on the COVID-19 pandemic. It is gravely unfortunate that the Philippine Star propagated the opposite. Signed, Zaldi S. Villa, Governor, Province of Siquijor. Signed, Roel K. Digamo, Governor, Province of Negros Oriental. Signed, Arthur C. Yap, Governor of the Province of Bohol. And signed, Gwendolyn F. Garcia, Governor of the Province of Cebu. This is the joint statement of the 4 governors of Central Visayas. The Central Visayas mistakenly referred to as having reverted to ECQ status in the Philippine Star report dated June 19, 2020. And
I believe the provincial board also passed today a resolution stating the same sentiments as regards the highly inaccurate, erroneous report that caused widespread alarm and panic to the public. I wish to report also on the Stranded Cebuanos Assistance Program update as of June 16, 2020. The number of stranded Cebuanos who have received financial assistance is 1,036. And the total amount that we have released is 2,935,500. So, as of June 16, mo na ni, wapatay lain update, kay gi-verify man tanan, mo na ni ang atong total nga natabang sa atong mga kaigsuunan nga na-stranded sa Manila, sa uban pa nga mga dapit, takip na sa Mindanao, nga stranded pag lockdown or pag community quarantine. We wish to natay i-promote nga produktong Subuanon. Kani, mao ni lami kayo nga empanada. Mrs. K's Empanadas. Dunay lain-lain ani nga klase. Chicken curry, chicken classic, pork, veggie o creamy chicken. Pwede ka ani dok na may veggie. This started in December 2017. Ang naghimo ani kisay pangalan sa pangil? Ha? Janice Quintanar. Ingon siya, after 10 years of working as a nurse in the States, my family and I decided to come back to Cebu. I love to cook and bake. That is why the kitchen is my favorite corner at home. So far, my discriminating taste for good food tells me that my mother still keeps the best empanada recipe ever. So one day, I asked her to share it with me, and she willingly did. That's when I started preparing empanadas, also to keep myself busy. I serve my empanadas to family and friends, and yes, they love it. My husband and I made some improvements in the filling as well as the dough. It took us a few tries to finally reach the perfect empanada. I tell you, dami gini kayo patilawon ka taka pangita ang veggie ani ha. Ang ako ang katong na chicken ug na ko. Dami ni kayo sa ngatanan. I'm Mrs. K's Empanada, proudly prepared with love in Cebu. We shall continue to promote produktong Subuanon. So you can, for inquiries and orders, you can reach Mrs. K's Empanadas through the Instagram account or text 0999-162-6711. Call or text 0999-162-6711. Prices. Okay, kung pork, 450 a dozen. Ang chicken, 500, 1 dozen. Ang veggie and chicken classic, also at 450. Unya, ang creamy chicken, 600 per dozen. Mrs. K's Empanada. Naglaway na gani ko. Karon ini kahuman mangaon na may ani ang Mrs. K. So, proudly made in Cebu. We'd like to thank Board Member Francis Salimbangon for the delicious pizza. Daghang kay pagkaon gihatod. Diri mo ato? Last week, perting daghan ng pagkaon gihatod. Nakadungog siguro to siya nga klaro mo diha or butoy panihapon sus na abot bitaw perting. Daghan kay pizza nya napay katong mga toppings nga gikan sa ila puti nga restaurant. So thank you kaayo ha, Board Member Francis and Charlene Salimbangon. Jennifer Ong for the again, Jennifer, sige lang gyud kag pada, thank you kaayo sa Cardinal Bake Shop. It has become such a staple, no? Daghan na kay mamalit sa Cardinal Bake Shop. And yes, can you ambitong sa Kwanbi red carpet? Thank you kaayo Vicky, an old family friend sa red carpet. Nagpada og daghan kaayo nga pagkaon pang snack
salamat kaayo Vicky you of Red Carpet. Assorted bread ang iyang gipada. So daghan kay tagkan unon ini kahuman. Okay? Anything more? Walay comment? Walay pangutana? Walay violent reaction? Walay nag-rant and rave? Comment? Questions? Wala? Yara ang atong thank you kaayo Vicky tanawa na ako kadaghan ra ba sa mga sige na yung salamat kaayo gikan sa Red Carpet lain-lain nga pan tinapay o bread pan tinapay o bread. Okay, so we shall now we have come to the end of this program. If you have no questions, we would like to thank salamat kaayo Doc. Thank you, Doc. Thank you kayo for gracing our episode karong hapuna. And of course, si Councilor Jerry, really, puros ang duha mga passionate advocates of tuob or steam inhalation niya. Appeal ko kay lagin, maguna-una ta sa atong mga kaigsuunan niya. Wa gyud intawi ma-afford nga mobayad o mahal kaayo nga mag-ospital. Una-unaon sad nato, balik ko na to ha. It's in the first 5 days nga critical nga matabangan nato kaya ang ato na sa last lisod na kaayo. Pero kung kamo unsa may inyong solution sa first 5 days nga inyo ra man na i-quarantine, magsige lang tag monitor sa temperature, hindi pa na masud sila tanan sa ospital. So go figure, ayaw mo diretso dahil kasuko, balanseha usa tanan kay wa man wag ginamugos but di na sabi mo sunod musugot ana nga makakos og infection ang tuob. Dok, murag sayop naman gyud na. In fact, makaayo siya pneumonia ko. May mga bata nga ng pneumonia gitang tuob sa mama years ago, naayo ang pneumonia. Kaya mo increase man ang white blood cells. So, that's not good. Ayaw na po mo diag hypothesize ana mga aerosolize and cause further infection. Hypothesis pa man na, prove it. So ay ikaw i-prove ma-aerosolize kung magtuob ka unya maka-infect ba ka kay murag kuan na kay na far out ako lang usbunta sa initial stages di ay gustong ninyo may ospital na nato asa man nato ibutang na nagkuwang naman gani ang available beds. That will overwhelm our health system. Mo na maka-overwhelm kay ang mga probables pa lang, ang mga suspect ato na ipanood apil. Nga nagkuwang mataron. Naamo available nga facility ana kun diin inyong pagtinan-awon nya inyong i-treat na unsa may inyong i-treat be. Sa first fight unsa may treatment ana be kung nang-igo pa lang na kuan parang tagaag pa sa timol. Paracetamol ilang ihatag. Oh. But I disagree kay ang fever is a friend. Ayaw i-suppress ang fever. Butang ilan nimong ice ang agtang. But do not suppress the ilana. Kaya mo manay mo fight karon sa virus. Malagi. Whereas kung sa the critical first 5 days, kung mo inhale ka, Oh. steam inhalation, heat Antivirus. goes into the passageways, unya maigo tong virus which kills the virus. Unsa may inyo solusyon anang first 5 days? Unsa may inyo ika-offer? Unsa? Monitoring? Temperature surveillance? Hadluko na to, sigaan na to mata ang virus? Or maghinatag mo paracetamol? Naibaw na bata? At bitaw si Rona. O man iya primero, 40 ang hilanat. May 18, hilantan. Niabot na 40. Sige siya inom paracetamol, wag yun manaog. So, nagtuob. Inom vitamin C, inom limonsito, turmeric. Karon na ayo na. Pag testing niya, negative.
Pero kamo mga suko aning tuob, unsa man ang inyong alternative? Tubagasa ko una sa tanan, kung mild symptoms pa, inyo na ipasud na tanan sa ospital. Sa kalibo ni kapin na atay enough hospital beds. Ikaduha, inigsud, sige ato isod, nya mo charge na ta sa PPE, mo charge na ta sa tanan para paraphernalia, ang full bottle regalia. Disposable. Puros mga disposable so mag-charge ta kada adlaw or buntag o hapon. Magsige na tag-charge ana. Unsa man ang inyong idalit nga makapatay sa virus. Be, unsa man inyo i-intubate? Kibabaya sa to dok kung mag-ventilator na ka 50-50. Either magawas ka buhi or magawas ka patay. So, ang study karon bago, katong na-intubate, mas daghang nga matay. Study na sa New York. So, Na inigawas ni taron nga mas daghan ang nangamatay. kay na-intubate ka. That's probably why wa na gamitan. There are so many idle ventilators ron sa New York. Wa na gamita. Because it would seem nga ang intubation is more harmful. It does more harm than good. Ayaw kasuko diya violent reaction na sad mo. Kay ako, mura man na akong nabasa o you disagree. Oh, ayaw gud mo to good. Yeah, pag intubation gud mo kung gusto mo. It's up to you. Libre man ni tanan. You know, it's a matter of free will, di ba? Matter of choice. Demokrasya pa mga ni. So, pasulti asad may kay kamo na lang di gyud ang pwede na mo, kamo na lang gyud ang pwede mo tingog unya kay gobernador man ko naguna-una man ko ani in town nga daghan kaayo nga di magpaka-afford nga mga tug ospital naguna-una. I have seen kay kami man good ani from day one protocols on quarantine, on isolation. I have seen nga kung inunsa man na gugnaara na diha magsugod ng mild symptoms, idagan na itong ospital nga, kuwang na matag hospital beds, what can we do? Or maski asymptomatic, gani. Maski wa pa'y symptoms, unsa may mahimo nato, samtang gi-quarantine tana, gipang-isolate tana. Makadaot na ba ginong pagtuog? Nga naman lagi ato mga katiguangan, naman lagi itong mga daot. Hindi daw pa yun. Unya, handed down from generation to generation ang pagtuog. Gani di ay dito ko sa Malapas ko pod katong usa ka Italian naa sa day sila anang tuog. Fumente ang tawag nila. Kay mao lagi as you said, nagsugod ni kang Dr. Harvey Kellogg. Harvey Sa Battle Kellogg. Creek, Michigan. oh, 1827. in 1827 ang pag 1876. oh, kanang pagtuog. So dugay na kaini. Doktor po to. Doktor to siya, surgeon, microcaisal spinal therapy. So this is a matter of choice. Why namugos? Ay lang po kuhaan na mo ang katungod nga maningkamot pagtabang in the sense nga daghan na manggod ang naalibyo ang mga simptomas tungod ni ining pagtuog. Ako, naan ako'y personal knowledge. Ang akong kaugalingon nga personal assistant, si Rona, ang akong duha na kapag tulo na gani, apil na ang si Tessa, o ang iyang bana, o karon si Justin Paul Neri. Ni-testify na. So na ako'y personal knowledge. Giunsa pagtabang ang pagtuog. And there are so many accounts karon, no? Yeah, in fact, ang katong naghatag lang sa city government of the stimulation kit no? Sa katong admitted sa barangay isolation center. And we have a higher percentage na taas ang recovery because katong pag-provide ng stimulation kit. And katong nag-steam, taas yun kayo ang percentage na naka-recover sila. Sa ako sa gikuan karon kanang gi-promote nako kana atong challenge, there are also a number of testimonies. In fact, one joined yun from being confirmed positive siya, then religiously nagtuobi siya every day, then after 14 days nga nag-quarantine siya karon na after swab negative na po sila. So daghan kayo mga encouraging mga testimonies that by just doing stimulation barato pa kay karon wa masay proven nga
panglayas nga medicine, drugs, Unsa may inyong or lagi, vaccine. unsa may alternative nila para itambal? Wala. Mga suko mo. Unya, unsa may inyong ika-offer? Kaya ay na lang ta ana laging mo ingon mo nga magsige na lang to nya grabe na usa pag atong ospital. Di lagi mudawat pa kung ospital ron. Be, the reality is kung mild pa na imong fever, gamay pa na imong sipon, dili. Kay kuwang tag personnel. Nga gusto nimo i-overwhelm ang atong hospital system. Di ba? So, ayaw mo pagpresentar ang mga one side ra bitaw. Kay that is intellectual dishonesty. Nahibaw ba yun mo? Nga karon, kamo bitaw ra pod ang sigig post. Tan-awan ning ER daghan na kaayo. Oh, kadisi ko wala madawat sa ospital kay di balibad na. Kaya kamo ra man sa dana magsige og post. So, conveniently nakalimtan na ninyo because now you are trying to argue nga kani sila dapat ipanood na nila ang ospital. Pila? Usa ka libo ka pin? 1,000. Oh, ipasod ni nato. Kaya ang inyong gusto diretso sa ospital. Nya ang kalisod gud kay ang uban dili man kaya na now si Emerito de la Cruz Bucog sa mga katigulangan pa na ang tuog sa Amoas probinsya. Mao na ang gamiton kung ikaw mapasmo. Walay mawala nimo kung imo na buhaton. Kini para sa mga pobre nga walay ikaabot og bayad sa ospital perting mahala. Tinuod man na kay milyon-milyon man lagi. Si Emerlyn Banggis watching from California. Sakto jud di sila gusto ana paagiha kay dili na makakwarta ang doktor ilabi na ang mga pharmacist. Ambot ka ha. Ako kay bawo ana. Ay di tingali no, di ko tingali. Suko lang gyud sila. Di lang ko tingali bahin ni sa di na sila makakwarta. Pero hinoon ug di na kamo resitag paracetamol, wa nay halin ang pharmacy or ang mga pharmaceuticals. Kay mas kusog hino nga halin sa limonsito. Kalabok. Pita Heta Ruela, salamat Gov Gwen. Ako gyud na gi-promote sa mga kaila. Kay tinuod gyud na ang mga tao sa isolation center sige lang monitor. Way tambal. Patay na lang ug naa sa ospital, mahal kaayo bayad. Di pa gyud maayo ang mga pobre taon. Kani personal knowledge kibaw lagi mi kay mao man na. Mao magyud ang estado kay ba mo unsa kan kus. May lamod yung mga komentaryo. You don't know how the situation really is karon sa mga isolation centers. Rachel Ann Cometa, same here Gov. Gihilantan ko for 2 days. Naagyud symptoms sa COVID pero nagtuog ko 3 times a day, naulian ko. Karon nagpa-rapid test ko for sure gyud pero effective kaayo tuog Gov kay mawala ang hilanat og mga symptoms. Rachel Ann Cometa. Ay ninyo kaawaya ha. Kay mga suko na sa mga nunuwa ang symptoms niya. Isod ra pa kayo usahay one track mind mo. Dili na mo maka-akseptar og opinions uban. Jocelyn Igay, tuog maunay buhing paglaom nga gihatag sa Ginoo nato mga tao. Aron ta ma-save. Sige lang gyud tuog. Tinuod. Consistent kayo. Okay, ang tubig gika man as Ginoo. So, nganong di man ta mogamit aning tubig? Berg Pat, maayong hapon. Ma'am Gwen, og maayong hapon sa tanan watching from Vietnam. Wow. Kay gi-quarantine pa mi dire sa ilang quarantine facility. Mutan-aw ra ko ug unsa roy mga labas nga mga balita gikan sa Subo. Ug manghinaot nga unta okay na ang tanan para ining anha namo diha sa Cebu makauli dayon ko sa balay. God bless all Cebuanos. I hope wala kay mga symptoms ha. Dapat kay tuog dito sa Vietnam. First, steam inhalation. Zero ilang mortality. Zero, ha? Magluda ko basig na. Basig. Or probably they have been more discriminating though in actually identifying pila gyud to ang COVID death caused by COVID ra gyud. Ug kadtong COVID incidental nga lahi ang cause of death pero it just so happen nga COVID positive. Lahi pasag na. Zero bisa. Kay naarabay practice dead on arrival i-swab. According to Dr. Bernadas, dili na supposed to be. Kay
dead on arrival. Unsa ra to akong nabasa usa nga kuan cause of death nya gi COVID incidental. DOA na nya i-swab di naman tayo na mao. Okay, obviously pag abot ana dilahin ang cause of death ana. Anyway, na? So, yes. Mo ba? Naasa? Ang katong media wa diri dili ko motubag. Tay pa ato ning ikuan ang kaning produkto Cebuano. Katong atong gi-feature atong Friday. Nindot kaayong resulta kay si Kent Diaz nga katubitang chef nga nawad-an na siya trabaho niya, naghimo siya atong iyang chili garlic oil. Karon busy na kaayong deliver kay daghan kayong orders. Oh, pagtawag gud ni yan ningon dayon siya, oh kanang di ako nag unsa ni busy kay akong delivery kay kusog kayo. Si Jackie Guiñares Manlegro katubitang katong tapioca nga nay avocado, nay mangga, nay strawberry. Karon nangita na siya kinsay makasupply sa bottles kay kulang na iya bottles. Kusog kayong order pod. Unya si Ryan Sedon katong iyang sukarap sulirap nga vinegar. Ano mo? Oh. Ni hangyo pwede ba kuno siya matagaan og pas kay daghan kay orders probinsya. Kusog nangita na po siya botelya kay naglisod na sila kuan pag-apa sa order. I'm just so happy na lipay kay kung tabangan na to atong mga kaigsuunang Subuanon nga perting paningkamot bisan tuod og atubang sa kalisod apan wala mutugot nga magsige na lagbagulbol nangita gyud pa agi. Saman unsa man Statement daw sa Kapitolyo regarding sa situation ni Mayor Shimura considering na nakambong siya ulit last week together with the mayor. Well, karon si Mayor San, no, we hope and we pray for his recovery. Naa siya karon sa, as I said, siya gali mismo, mayor, naglisod, pangita o kuan, kwarto sa ospital. May gali, gitabangan siya ni Dr. Yong Larrazabal. And as far as I am concerned, kanang, doon na naman tayo protocol. Okay? Nana tayo protocol on positives. There's a health protocol, DOH protocol. And that is first generation. First generation tracing. Unsa man ang first generation? Members of the household or those that you have been in close contact as kauban nimo regularly sa trabaho. Kato atong meeting, that was a one-time thing. So our statement is we are praying for the swift recovery of Mayor San Shimura. Do they expect anything more? If they expect anything more, they should have come here to ask. Okay? So, we would like to thank you all sa inyong pagtanaw karon sa atong episode. Of course, we wish to thank ang atong duha ka special guest karon, no? Ang atong doctor si Dr. Dale na doon na iyang kaugalingong personal experience pod sa imong igsuon. May cause aning ano ni promote ko. Oo, imong igsuon nga nurse Nga na positive sa COVID, nag-steam run ayo. naayo siya. And ang sikat na kaayo ni siya kay gi-interview the Jessica Soho na good feature, and he has been really also a very passionate promoter ani. Why? Because it gives people hope, and it's not false hope, ha? Ayaw mo
ayaw mong ingon nga palso nang ang paglaom. Kay daghan na kaayo ang mga na-relieve sa symptoms ni ana. Unsa kay lagi kung mga suko mo diha, unsa may inyo ma-opreser nga solusyon, papaliton ninyo paracetamol, pa-check in na ninyo sa ospital, kanitanan nga doon na yung mga mild symptoms, mao na ang inyong gusto. Iphi ko no, pila karon ang available nga mga rooms, pila karon ang available nga beds, pilay available sa ato mga private hospitals. So you want to overwhelm also Vicente Soto? So di ta magpadali-dali diha istorya. Samtang doon natin mahimo, tinuod tong giingon niya. Kan sa tong ni comment sa quarantine facility, Wala man gapon. Wala. Pasagdan lang. Wala indication sa dito. oh, Until nga mo develop og symptoms, mo pa sila ibalik sa quarantine facility. unya magkagrabe na. Grabe yun, that's why. Mo bitaw to importante ang first 5 days. So, tayo pa nga, while na sila sa Paradiso Center, atong atagan sila ba, magtuog sila para malingaw pa sila, malingtong pa sila maayo, wasat pa maayo. Tapos, Ara ba mo ingon, awa man na lang epekto, makapanindot man lang makapahamis man lang na snaw, makasuko na sa mga dermatologist ani. Kontra na sad ko anis mga dermatologist kay na po'y kompetensya. Pero well, at least ni hamis imong naong. Oh, gurong gudo. Then na imong naong, di mo hamis, at least maarang-arang imong tsura, pero beyond that, inumdumi, musod man gud na ang steam, musod yes. sa imong nasal passages and down to the passageways where the virus may reside. And tungod adto kay init man mamatay ang virus. Dispute that. Ilalis ko na be. Kay hagbay ra man na nagsigig ingon nga dili mo survive ang virus with the temperature beyond 27 degrees. I-dispute. Lalisa. Kay usbo na pud nato ang tanan natong naibawan bahin aning coronavirus. Ha? Since this is novel, walay makaingon nga eksperto kas tanan eksperto. Kay kung ikaw pa eksperto sa tanan eksperto, nakadevelop nakagtambal. Na nakaitambal ani. Nakadevelop nakaani og vaccine. Pero samtang walay tambal, samtang walay vaccine, usa man, sa may buhaton na to. Ipag-check-in na to tanan sa ospital. Duha ni ana ang question. Una sa tanan, nabatay igo nga mga hospital beds para ani tanan. Pag-check-in ta maka tanan. Kaduha, mag-afford ba ka in town? Tama sa giingon sa mga ako dito sa Malapas ko nga ingon sa kapitan. Kag-give up na kuno mga tao kay kung maigo kuno sila. Unsa may bayad sa ospital? Surrender na. Mga mananagat ra man o nagtrabaho sa mga resorts dito nga wa pagyoy abli karon kay gisiraman. So unsay nakahatag nila paglaom? Ang tuob. Tuob. Mao na dito tuob ang mga tao kay bawo sila ng tuob. Barato pa. Oh, Barato pa. kaya nila ba mahimo nila sa ilang balay? Buntag o hapon. Nagtuob ang mga tao dito sa Malapas ko. Ang kapitan dito, gihimo niyang mandatory ang tuob. Limad ka. Ngadto noon ala waya tong kapitan kay mandatory pero ingon siya, di man ako kinanglan i-mandatory kay ang mga tao ni oy magtuob uroy may kay wa may bayad sa ospital. Mao na. Mga tao na mismo. Nya inyo pag ginagwaon kanila. Paundangon pag ninyo. Unsa may inyong ikapuli? Kamoy bayad sa ospital? Kamo ba? Kay kamo ingon mo kamoy mo bayad, basing patingali mangundang sila. Pero ambot lang ha kay ko epektibo bagpud ka na. Maghuwat ta nga maggrabihan ka na. Okay. Nanghinaot ko na kining atong episode karon niabot sa kadaghanan sa atong mga kaigsuunan nga nakahatag og paglaom. Kay karong taliwala sa atong mga gipang atubang kalisod paglaom ang labing gamhanan nga maka palig-on sa katawhan
Kay bisan pa og unsa ang giatubang apan kung adunay paglaom kayahon ang tanang kalisod. Kay doon na may paglaom. Ug mao ni ang atong gipaningkamutan nga mahimo. Karon nga maong episode giimbitar gyud nako si Dr. Dale, Konsehal Jerry, kay aron sila mismo makahatag sa ilang mga panahon kabahin ni ining pagtuog. Usa nga atong nakita nga sa kadaghanan nga nisulay nya dunay mga symptoms na alibyo ang mga sintomas. Pero di ni pugsanay. Ang sa kakati? Wa ni pugsanay. Pwede ra magtuog mo o dili. Di may masuko o di mo magtuog. Ay lang saan mo kasuko o magtuog mi. Kay naa pa man kahata ni ini free will, di ba? Doon na pa maghatay freedom of choice. Kay total ug magtuog ko wa man ko makadaot sa akong isig kaingon. Wa man ko'y nahimong sala sa akong igsuon. Kay nagtuob ra man kog ako. So, wa lang tay but-anay niini. Ha? Ug ay mo balik-balik anang giingon nga tingali ng uban mintras sayo pa nagtuob-tuob adto na namo adto sa ospital ug nagrabihan na. Kay ngano lagi mintras sayo pa dawaton ninyo. Dawaton ninyo. Labi na tong ingon ka dok. Katong phase 2 20% na symptoms, 80% wala symptoms. Kanang 20% nga na symptoms, dawaton ninyo. Ang phase 3 naman, kay nga naman, kuwang man mo ka 3. Kuwang man mo mga doktor. Kuwang man mo mga nurses. Aber, gusto ninyo punan o overwhelm karon ang atong health system, healthcare system. Tungod kay gusto ninyo sayo pa kayo sa nga tanan, mga na sa ospital tanan. Kanang usa ka libo ron nga naa sa isolation. Pero isolation center. Oh, ato-ato na tanan dito. Adi, magina makaya, di ba? Dili. Pero samtang naa sila sa isolation center, magunsa man ni sila. Magsiga ng mata. Maghuwat na lang nga maggrabihan. So, let's take the logic of it all. Let's do something constructive. It is not destructive anyway. Wa may madaot. Wa man ni ani puy dako nga bayranan kay simple ra man kaayo ang buhaton. Kaya ra man. So hinaot ko sa ginalang ng uban nga dili gyud mo kuhan kay wa lagi kong pubus ninyo, lagi mo pagtuog ay mo pagtuog ba? So kami, alam ko may buti. Okay? Ha? Isig respetaray lang ta. Okay? Ha? Kaya, respeto ko ninyo eh. Pero ayaw ko po sa pagsunod sa inyong panghuna-huna. Kay, namo sa kuya akong kapulingong utok. Diba? Napamantingalin ni gihatag manis Ginoo. Gawas tubig. Gitagaan tas Ginoo. O pangutok. And free will. Free will. Mabitaw na, it's our choice. Gusto ka makasa ka or magbinutan ka. It's a choice. It's free will. Ihatag sa nas Ginoo. Wa lang tay but-anay bahin ani. Okay? Nasuko na og isang mo. Sus, di gyud mo katong sa mo ring gabi. Well, I wish you all good things. May you be enlightened and may you experience also the freedom to accept that everyone has the choice, has the freedom to choose. Anak muna eh. Ha? Kay na ako man tay kagawasan dire.
demokrasya pa man ka ni. Kamo nga magsige mo grant o grade, na ipang-block ta na mo. Di na ta friends. Well, salamat kaayo sa inyong pagsunod ning atong programa karon. Magkita-kita ta ugma na sad. O ako nang hinaot nga sulod sa pila man ka oras, duha. Sulod sa duha ka oras, duha ug tunga. Aduna kitay napaabot nga mga mahinungdanon kaayo na impormasyon. Labi na ini ang atong duha gyud ka special guest, Dr. Dale o si Konsehal Guardo, Konsehal Jerry. Sa kanunay ako manghinaot nga kuyog kaninyo ang inyong mga minahal sa kinabuhi. Ug ayo gayud kalimot pag-ampo. Above all, kining tanan natong paningkamot ato ni tanan ihatag kaniya ang labaw nga makagagahom. Ampo ta sa atong mahal nga Senyor Santo Niño. Before we leave, mahimo pa nato madunggan og pipila ka pulong agig panghinapos si Dr. Dale. Salamat ko nga invitar ko ni Governor Gwen aron sa paghatag og pahayag sa stimulation nga sabi na kinahanglan nato karon kay pandemic mong kita. Wa kay ka-offer nga solution. Nakita nato ang water therapy nga mo pinaka-viable na solution na ma-afford sa tanan. Mapobre ka, madato ka, pwede ka maka-imuhan. So salamat kayo Bob sa inyong pag-invite na ko diri sa Capitol. Salamat sad kaayo Dr. Dale kay imo gid sa ning itagaan o enough focus karon no. Yes, yes. Kay nakita nimo nga there is this doable. Promising kay siya. Promising. Very promising. Oo. In fact, naka-study ni ini karon. Oo. So, salamat kaayo sa tanan nimo nga efforts. Thank you, Bob. Agig pahinapos, Konsehal Jerry. Then Doc, salamat ko nga invite ko para mapuna no? To share also our experience kaning sa benefits sa stimulation. Well, there is no discovered drug yet na proven to fight against COVID or vaccine available. Now, we are promoting natural and alternative medicine. No? Kaya barato pa, effective pa kayo. Always remember the 4 combo mix. No? First, prayer, fasting gut. Second, stimulation or traditionally known as tuog. Third, boost your immunity with vitamin C. And fourth, exercise. So, kana lang, make it a daily habit, apply na nimo, and you will not be, dili mo makuha na balaka ng COVID. So, daghan kaayong salamat. Yung dumito, in the end, this is about boosting the immune system. Atong lig-unon ang atong immune system nga gihatag sa Ginoo nato. Ug ang kaning pagtuog maka-increase sa white blood cells which boosts the immune system. That's the long and short of it. So daghan kaayong salamat kaninyong tanan. Kanunay mag-ampo ta ang Senyor Santo Niño ug sa atong mahal nga Birhen sa Guadalupe. Kay kita magiyahan ra pasidulong ngadto sa pagbalik, pagpabangon ni ining atong pinalanggang probinsya na karon naapektuhan gayud ni ining COVID-19. Daghan kaayong salamat ug maayong gabii kanatong tanan.